Nahatagan na og hinabang ang sitio Butay sa Caraga, Davao Oriental nga nahimong isolated human nga naigo sa bagyong Kabayan nitong December 18, 2023. Subling ni gamit og chopper ang gobyerno niadtong Biyernes, Disyembre 29 aron mapadala ang hinabang sa mga residenteng naapektuhan. Apan prioridad ang sa sitio Butay sa lungsod sa Caraga. Ang lugar nahimong isolated og dili kini masudlan og mga sakyanan, sanglit na putol ang ilahang usa ka tulay og kapin 80 ka landslide ang nahitabo sa kalsada padulong sa sentrong bahin sa Caraga. Sumala sa DSWD-11, matag usa ka pamilya ilan ang gialokaran og tagtulo ka food packs nga ilang makonsumo sulod sa 12 ka adlaw. Gituyo nila kini sanglit lisod ang pagdala og hinabang sa lugar. Ang paghatod og hinabang sa mga isolated nga lugar ikaduhang hugna na og sa kinatibukan ana sa 2020 ka mga food packs ang nahatag sa mga naapektuhang pamilya. May nitong gisugat sa ubang mga Davaoenyo ang bagong tuig 2024 pinaagi sa pagpalanog sa musika ug mga dala nga turotot sa May Rojas Avenue, Davao City kagabi hangtod kadlawon. Ang paghinugyaw 2023 pagsugat sa bagong tuig gipanguluhan sa lokal nga panggamhanan sa Davao. Ang maong programa libre alang sa mga Davaoenyo ug mga bisita diin man naglahing performances ang gipasigarbo. Gi-showcase tab dinhi ang Giant Turotot Competition. Samtang ang usa ka hotel sa Claveria, gipasiga ang ilang suga nga niporma og numerong 2024 isip pagsugat sa bagong tuig. Ug mao kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Vina Araneta.